Atong tukion ang sugilanon sa usa ka misyonero nga magtutudlo didto sa Papua, Indonesia. Kini ang sugilanon ni Teacher Army nga nagauluhan. Milagro sa Lasang, Bahin 1. Usa ka gamay nga batang babay nga nag-eskwela sa Jungle Mission School ang misulti kang Army usa ka magtutudlo mahitungod sa usa ka inahan nga dili na makalakaw. Si Army wala miadto sa kabukiran aron motambal apan ang iyang kasing-kasing natandog sa nahibaluan. Kauban sa iyang amigo, naglakaw sila og 8 ka oras padulong sa balay sa inahan. Didto nila nakita ang babay nga nag-anto sa kasakit, adunay hubag ug samad sa tuhod. Bisan dili sila kasabot sa ilang dialekto, apan pinaagi sa mga hand gesture, nakasabot sila nga nahulog kini sa kahoy 7 ka tuig na ang milabay ug sukad ato dili na siya makalakaw. Gibiyaan siya sa iyang bana ug nag-inusara nga nagpadako sa 4 ka mga anak. Wala siya kaila kang Jesus, pero mituo siya nga bisan kinsa nga makapaayo kaniya, dawaton niya. Mihangyo ang babay kanila. Tabangi ko nga makalakaw ko og balik. Nagampo si Army ug ang iyang amigo. Ginoo, hatagi mi og kaalam. Gilimpyuhan nila ang samad gamit lang ang ilang nadala, charcoal ug vitamin C. Human niini, giimbitar nila ang maong babay ug mga silingan sa pag-ampo. Pagbukan ni Army sa iyang mga mata, uy, naghilak ang tanan. Gibati nila nga adtunay gahom nga mitandog sa ilang kasing-kasing. Murag adtunay naghubad sa imong pag-ampo sa among mga dalunggan, ingon sa usa. Pagkahuman, nakita ni Army nga ang naong sa inahan o babay nga dili makalakaw napuno sa kalipay o paglaom. Sa pagpauli nila, nagampo sila nga makapangita og paagi sa pagtawag aron mangayo og tambag medikal. Apan walay signal didto sa kabukiran sulod sa pipila na ka mga bulan. Palihog, iampo ang mga tao sa Papua, Indonesia nga wala pa makadungog kabahin kang Jesus. Ang imong halad sa 13th Sabbath offering makatabang pagtukod og mga lawak sa Papua Adventist Theology College. Daghang salamat sa imong mapinanggaon nga suporta. Atangi ang sunod nga bahin sa istorya ni Army sa umaabot nga semana.